Mga classmate, good morning. Balik na po ko sa akong isa ka project mga classmate kay pataoran sa Tagiya og haligi para git duha ka buok diri dapit para sa entrance kay para ma-close na muna usa ka haligi mga classmate. Anak ko itutlo ninyo mga classmate bahin sa paghikot sa steel column nga dili siya luag. Kato mga bagong pagkatuon og mason carpenter. Anak ko tips sa inyo mga classmate. Kay og magasimbol ta og steel column, ato gina siyang i-flat daan. Dayon ato ipabarog. Og sa mga building mga classmate, taas-taas siya bugat. Nakoy pamaagi sa paghikot mga classmate nga inigbarog na to sa atong steel column. Dili ma-disalign ng atong mga sukot sa mga ring. Kay sayang kayo atong gi-arrange pagbakod na to sa steel column, wala na ang uban, nag-abot na, nagdikit kay luag ang atong pagkahikot. Mao na akong itudlo sa inyo karon mga classmate. Kini simple ra kay na siya mga classmate, pero ako siyang i-share gyapon sa inyo ha. Ako ipakita sa inyo mga classmate kung saan siya paghikot nga ligon. Kay kasagaran na to magtukot og building mga classmate o mag-assemble tog steel column mga classmate, ato gyud i-flat. Pagkahuman atong dayungan ato ipatindog. Katong atong naandan nga hikot mga classmate nga igor sa ikawit. Nga ikawit. Luwag na siya mga classmate. Pagbarog na to sa atong steel column, mga us-us siya dayon, mga hiwi atong mga ring. Sayang kay atong pagkuan arrange. Aki ni gamit ninyo na mga classmate sa mga bag-o pang gatuon na ning klase nga trabaho. Ay nga siya mga classmate, ato sa i-X. Ang i-X. Kaya ito isulod. Lansang ra kong steel hook mga classmate kay nabilin among steel hook. Tuwa sa Pikas building. Ligon kasi mga classmate. O ato na siyang dayungan mga classmate. Then ato ipabarog. Di na mga disalign mga atong mga sukod sa ring. Kaya sayang kaya itong pag-arrange. Pagbarog naga-disalign na. Ana na sa mga classmate atong isulod. Di ato day X. Birahon ng isa diri day Pikas ang isa. Ay nga na mga classmate, simple ra kayo. Kaya steel column sa building mga classmate, dagko kay mga kabilya then bugat pagyod. Tayon pagpabarog na to, magliyok-liyok pagid siya, anton mga os-os ang mga ring. Pag nginaon nyo paghikot mga classmate, pertigin na siya liguna mga classmate, di pagyod magluyat-luyat inigdayong ninyo. Naka-X. Naka-X na sa ilalom. Aki di gamay ra kay nga tips mga classmate, pero importante gyapon na siya mga classmate. Para di ma-disalign atong mga ring. Para dili bati tanawon inig barog na nga nangahiwi. Magdoble atong trabaho atong mga classmate kaya ato na butoy isang i-arrange sa utro. Ato na po pandukdukon. Kini mga classmate para rin sa git. Gamay ra kayo pero ako siyang gitudlo. Kay og makatukon mo building. Ingatoon ra siya paghikot nga ligon. Adera ko to kong video mga classmate. Subscribe lang mga classmate. Salamat. Thank you.